Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Karong padayon ang kalbaryo sa mga PUJ drivers sa Davao City sa sobra kamahal sa lana. Laing problema pa nila ang mga kolorom nga tricycle nga muagi sa ilang ruta. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, sa padayong pagsaka sa presyo sa lana, parayon sab ang pagsaka sa kabalaka sa mga drivers sa mga pampublikong sakyanan. Kung usa kapait ang pagpamasada, atong sayron pinaagi nining report. Sa kalsada ang ilang panginabuhian, dili lang manibela ang gigunitan, kundili ang kinabuhi sa ilang tagsa-tagsa kapamilya. Apan unsaon naman lang, kung mahal na kaayo ang presyo sa lana, makaya pa kaha ug agwanta? Mga kapuso, karong adlaw sakay ta aning Route 8 nga gimanihuan ni Elias, no? Si Elias 20 years na siyang nagapamasada or isip usa ka public utility jeepney driver. So atong ubanan, no, si Sir Elias sa iyang usa ka tuyok, no? Taliwala karon nga perting mahala na sa presyo sa lana. Kaabag ni Elias ang asawa o sa kabarangay staff sa pagbuhi sa ilahang duha ka anak. Ang iyang ruta, Route 8 nga magsugod sa Torres. Karon alanganin na ang ihang kita tungod sa kamahal sa lana. Karong adlaw, laing hugna na sab ang gipatumang big time oil price hike. Tang natong tulo ka tuyokan, maulog lang siya og mga 390. Oh. So 390 lang tapos bawasan na karon sa krudo nga duha ka litro, katang nato siya og tag 120. Umayno siya to 40 daan. Sa tulo ka tuyok nimo makalimpyo na lang ka nang nasa mga 100 kapin. Dugang sab daw sa sakit sa ulo ang mga kolorom nga tricycle o bao-bao. Kolorom na sila. Pwede sila mamasayro diri nga areas, Ihay, diha banda, pwede sila. Dili sila mula Hosmuato dito San Pedro, Ponciano. Ila man ang kargahon gikan diri gud sa City High padung diha sa Ponciano ana kay ila man kwaon. Ang ilaha man gong rason is parehas ra daw nang inabuhi. Wala man tay problema sa parehas nga nang inabuhi. Basta patas. Swerte-swerte lang kung mapuno ang jeep. Nabot ka na tag San Pedro, wala gyud taga punit. O dili ra man kay ako ra po zero, sila po do zero man po na. Sir, wala zero. Oh, napa iso. Zero po ni. Punto po. Sir, ningaw. Ates ka ni, omrang makakuha tas guro. Minan ako, makuha na to ni. Ali sir, ali ma'am. Nag-verbal man tagamay. Oh, makuha na to ni. Guro, tagay ka boss. Tapos. Kakarga na gyud isa ha. Oo. Di ba? Dabodo. Parehan ni sir kay maayo man butan man si sir din. Ihatag siya 15 estudyante kanina siya. 15 pesos yang gihatag. Pila dapat ang Estudyante is kuan ra maguna, gis ra maguna siya kay murag nahulog man yata nag 1040 pero mao na lang yung gina-gis or 11 magdepende na lang sa estudyante pero kami basta estudyante gis ra gyud among ginakuha. sobra lagi, sir. Yan na kay kuan man gud. Siyempre sila taas ko lang ang gasolina ron. So, adjust ko ang mga kalata. Siyempre di ba lalim magano. Ay uban nag-strike. Ang fuel subsidy, sir. Unsa may ko ni Moana 5,000. Kanang 5,000 kulang gud na siya pero dapat kung ako lang untay paistoryaon dili na ako ko na siya tabang pero ang ako lang unta ba mas gwapo kita to nga dili na unta musaka ang kwan ang kaya pangitahan nila pamaagi nga dili musaka ginagko ang kanang presyohan ng krudo kay di na naputay sa hero. At least nakatuyok ta isa katuyok na to para upat na to. Lugi ta ni nga kuan, lugi ta ni. Dapat diri dapat nakapulong ta. O dapat na bisag nakakarga lang gyud tag mga bisag mga 12 ka buok or napulo para dilingon nga krudo lang tanan. Karon akong teknik ko mamahaw ko dadto na lang sa alas 11 para masabay ang paniud ko. Naka 48 pesos si Elias sa usa ka tuyukan. Sa tibok adlaw nga pagpamasada, kapin 150 ngadto sa
200 pesos ang mauli sa pamilya kay mubayad pa sa renta sa jeep. Kung sa uban, sinsilyo lang. Pero alang kang Elias, daw nagsidlak na kini nga panalangin. Apan bisan pa man niini, hinanaling aksyon o dili lang pulong ang ilahang panawagan sa dili pa sila mapugos sa pagbiya sa ilang panginabuhian. Sara, sa karon wala pa masayod no kung kanus ang madawat sa mga PUV drivers ang ilahang fuel subsidy. Pero samtang wala pa na, parayon sila sa pagpaningkamot aron dunay mauli sa pamilya. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.